The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation, that God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. Hosea 4:6, my people are destroyed for lack of knowledge. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9, the rebound technique or the recovery technique, aron kita mapasig uli ang atong pagkigambitay ngadto sa Dios. Kaysa diha nga magatinir kita mga sala diha sa atong kalag, kini mahimong babag. They become barrier to our study of the Word of God. Therefore, let us use the principle of 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, he, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, the issue you are facing is not confession of sins, it is faith alone in Christ alone. That's the only way to get saved. Busa sa hilom magandam kita sa atong kagalingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you once again this opportunity of studying your word, yung pagdala ka namo nining dapita sa kausapa. Timaylan o Diyos nga imo kami gihatagan nining kagayunan aron kami makapadayon sa among sibog ngadto sa unahan sa among espirituhanong pagkinabuhi. Pinagis pagtuon sa among pulong. Salamat o Diyos nga imo pa kami gipabuhi hangtod ning higayuna. Bani kami pinagis paglamdag kanamo sa Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Salamat nining among Bible study, pinagi sa YouTube,
under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers, ato mga igsoon dihan ni Kristo. Welcome na usab. Ini nga atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. This is a daily Bible study. Og niya pa kita magadupot nini nga atong tun-anan nga giuluhan og the real meaning of life. Ang matuod gyud nga kahulugan sa kinabuhi. So, karon atong gitutukan ang ikaduhang bahin sa plano sa Dios, the phase 2 of God's plan, which is believer in time. Kita mga magtutuo ni ining panahon. Aniya kita si ikaduhang bahin. O ato kining duputan sa pagtutok. We are concentrating our focus ining maong pagtulunan kay mao man kini ang magaandam kanato sa ato na niyang pag-uban sa Dios dito sa eternidad. This is the only way we can prepare ourselves nga atong masinati makinabuhi ang dili kasagaran nga matang sa espirituhanong pagkinabuhi. The unique, sophisticated, fantastic, fabulous spiritual life that God has provided us. O kini, therefore, is our goal to achieve. Ingon nga mga Kristohanon. Kay, we have to be proactive in our life as believers and keep moving. Dili kay stand still ang atong kahimtang ingon nga mga anak sa Dios. Kita nagpaubos lamang. We are just putting ourselves under God's authority. The supreme authority is God and His Word. So we are putting ourselves under His authority. And so, akong balikon nga, every believer has a goal to achieve na atay tumong nga kabutonon dinhi sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios, or the protocol plan of God, which is spiritual maturity or godliness in Greek, eusebia. Now, of course, we know already, as we have been talking about it, that kining maong ang the stage nga spiritual maturity, this is the stage of a believer's capacity for life. Mo na ka na ang iyang pagtungtong gyud, pagtunob gyud niya ng katako sa pagkinabuhi, katako sa paghigugma, katako sa pagkamalipayon, and for blessings sa mga panalangin. So, kaya na naman siya ay katako sa pagkinabuhi, be it in adversity or prosperity. Dili na ka na mubali unsa man kadaugan ba o kanang kapildihan ba ngayang magian sa kinabuhi. That is how he is able to handle those kinds of life while niya pakita sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Okay? Now, kining maong ang where life becomes fabulous. Mao na itong gamit ng mga adjective. Fabulous, fantastic, exciting, kulbahinam, kanang mabulukon, thrilling, ingnon lang nato. Daan na lang in English o Binisaya. Thrilling ka na, nga matang sa pagkinabuhi. Nga naman, tungod kay, ang maong magtutuo nga naa na diha is always guided by God's principle nga ana diya sa Salmo 1, nga to sa 3. Ato man kining ibasa sa kaghapon, atong balikon, ang bersikulo 1 diya sa Salmo 1, Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. Bersikulo 2,
but his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. Versikulo 3, he is like a tree planted by streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does, unsa, prospers na. Mo uswag yun. Mo asinso yun. Now, ang lain nga hinungdan nga no nga, kining maong ang stage in life becomes fabulous, fantastic, and exciting. Mao nga, tungod kay kining maong ang nga diin ang magtutoo, gi-deklarar na siya nga, as good as God is good. Nawa ko mag-ingon nga He is as good as God. Dili. It cannot be. Ingon ako nga He is as good as God is good. Kaya nga naman, unsa hinungdan, tungod kay it is in that stage where a believer is free from sin and evil. You see? Free from those mga sala. Nga personal nga mga sala. O gawas pa niya na, he is walking by faith. Nagalakaw siya uban sa pagtuo, diha sa kamatuoran, diha sa kadanag o kahayag. Unsa may naghatag o kahayag? Ang Bible doctrine, ang pulong sa Dios. Ngano man? Tungod kay ang iyang huna-huna, ang iyang frontal lobe, ang kardiya, na saturated naman sa pulong sa Dios. Nalukop naman ang iyang panguna-huna. Ang iyang frontal lobe, puno kini sa pulong sa Dios. O kini siya okupado gyud sa pulong sa Dios. Gawas pa niya, okupado siya sa persona o kinaiya ni Ginoong Kristo. Ngano? Tungod kay kini siya na man magpuyo diya sa dapit nga may gahom sa Dios. Unsa tawag nato niya na? Operational divine dynasty. Nga diin anaa ang sulod nun nga gahom, anaa ang kalig-on, naa ang stability, naa ang inner happiness, sulod nun nga kalipay, naa ang kanang pagmaya pa ni Visayan og joy, na diha. Plus H kada, iyaha magod na sa Dios. O gawas pa niya na he is living totally as unto the Lord and living in the light of eternity. Ang iya ng pagkinabuhi, kanang napunting na gyud sa eternidad, ang kahayag sa eternidad. O ato usab nga gihisgutan ang bahin yantong edification complex of the soul. I hope di na nimo makalimtan. Og review niya na ang foundation ini, ang tukuran ini mao ang Espiritu Santo. Nga we are filled, napunan kita sa Espiritu Santo. Og ang unag yung kanang ang niya na mo nakita ko grace orientation. Niya sunod mastery of the details of life. Ang ikatulo, relaxed mental attitude. Kaupat, ang tulo ka kategorya sa gugma. Category 1, personal love for God the Father. Category 2, love for right man, right woman. O category 3, kanang love for all mankind. O niya, ang ikalima, ang mao ang inner happiness. Plus H, kaya kanang kalipay sa Dios. In short, okay, sa lagtod nga pagkasulti, kanang maong magtutuo, usa siya ka mananaog. He is a winner. Na mo ka na ang atong kanang goal in life as believers in Christ. And kini siyang maong magtutuo nga madinaugo naman. He is a winner.
he always fixes his eyes toward the goal. Kanunay yun. Punting lang yun kanunay diha. Tutok lang yun diha kay he is guided by Philippians 3:14 nga nagaingon, I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. Na iyang kanang tutok ang iyang pananaw, ang iyang huna-huna. He fixes his eyes toward the goal nga na siya pagkamalahutayon, pagka makugihon, pagka mainiton ngayon, because he fully knows and is aware sa tulo ka mga ang usab sa paglaom. Inomdom ka? Paglaom ang kanang pulong sa Griego, elpis. Tungod sa siya, he's aware of the 3 stages of hope, elpis, in his life. That is why he is full of hope. Puno siya sa paglaom. Puno siya sa kanang confidence. See? Hope lang yun. Sige lang yun siyang paglaom. So he's always persistent. Kanunayon in his spiritual growth. Pagtubo, why undang, sige lang. Keep on keeping on. Through what? Pinagi sa daily intake of Bible doctrine. Adlaw-adlaw. Kita nimo? Di man magsilbi o sinimanara o binuwan o tinuig sa mutna o tungod las ganahan. You see? So, kining maong magtutuo nga karon spiritually mature na ug he is now a winner believer. He is consistently, constantly persevering and persistently living sa iyang kinabuhi nga dili kasagaran. Unique ug supernatural way of life. Mo na ni. Kita nimo? Mo na ni atong ultimate goal. To live our unique and supernatural way of life. Of course, iya man ni sa Dios nga inandam. Iya na ning giandam alang sa tanang mga magtotoo. Nara na nato buot magita magkinabuhi niya ng maong matang sa pagkinabuhi. You see, unsay description ni maong pagkinabuhi? Unique, supernatural, unsa? Fabulous, fantastic, unique, okay? Sophisticated. So mo kini ang atong mahulagway bahin ini. Ano na sinati kini ni Pablo? Mo ni gitawag another word for this is the super grace. Panangiyag yung nakabutan dili lang kay super grace, ultra super grace nakabutan na ni Apostol Pablo nga nagatugon siya sa iyang mga sulat in his letters ngadto sa mga magtutuo sa naglalayng mga simbahan ditong mga magtutuo sa Corinto, sa Episo, guwan pa. Og kini mo lanog na usab ni kini nganhi kanato tadlas kini sa kasaysayan nga makadungog niini karon nga atong panghisgutan. This is of course kanang targeted nato ang mga magtutuo niining panahon sa simbahan in the church age. You see, mao kini ang Christian way of life karon. Paagi sa Kristiyanong pagkinabuhi, which obviously makes our life meaningful, purposeful, and with definition. So mao kana ang description nini mong matang sa pagkinabuhi. Kini ang atong tumong. Mao ni nga sige tagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw nga paagi. Sa laktod nga pagkasulti kini mong matang sa pagkinabuhi nga atong hisgutan is a fantastic life. Kulba hinam, mabulukon. You see. So, buot bata
nga mas musinatin ini o di nara nato naman lagi tay kabubuton. It's a matter of choice, you see. So kining maong magtuto nga itong isugutan who is now spiritually mature, nagatuman siya pinagi sa kanang gitawag og enabling power of God, the Holy Spirit. Mao ni ang nagadasig kaniya, giya kaniya nga sinati gyud niya kini. Kay mao man kini ang protocol nga plano sa Dios sa iyang kinabuhi. Sa ato nga mga magtutuo, we have to function as the true salt of the earth and the reflector of God's light na mo na. Kay labot pa tubang kita langit nung away kita wala itong angelic conflict every moment of every day sa atong kinabuhing Kristohanon. Na unsa may mo magamit kung wa kay pagtuon sa pulo sa Dios, wa kay magamit nga hinagiban. The only weapon that we can use in combating this kind of spiritual warfare is the Word of God. Kaya mo man kini ang espada sa Espiritu Santo. So, tiyaw mo na sa Salmo 1:30 versikulo 3 nag-iingon magyud nga whatever he does prospers. Na di pa gusto niya na muasinso gyud siya sa bisag unsay iyang buhaton. Kaya nga naman, kanang giniyahan man siya Espiritu Santo. You see? O gawas pa niya na, di pa gusto nga ikaw kay kanang madinaugon ka naman nga magtotoo. You are as good as God is good. Gawas pa niya na, you are a good decision maker. You see? Kada himo ni mong desisyon kay tuwa magasasod sa imong operational divine dance sphere. Husto, tukma, maayo. Yun ka nang matang sa desisyon. Mo nagitawag kag good decision maker. Unya, ang imong pangunahon na, you are rational, sensible, and logical. O gawas pa niya na kay maumang kini ang imong kanang kahimtang na imong nasinati. You are easy to get along with. Lami kay uban ba? Nindot kay kauban. Kini siyang magtotoo, malipayon, contented person. You are dependable, you are trustworthy, reliable. Sa laktod nga pagkasulti, aduna kay integrity. You see? Now, ngutan ako nimo karong panahon na niya pa ba ni? Murag nihit na kaayo kining gitawag nato integrity. Labi na sa atong mga bagong tubo, of course, o man mo generalize na mapuy ubang tarong pa nga unsa man ni ngano man ning niingon man ini. Well, the blame should go to their parents. Kay gawas nga na mga delinquent children na may mga delinquent parents. You see? Kay kini sila of course, o may pili magtutuo ka ba o dili, kita anaaman ta ubos sa gitawag og katukuran sa Dios, kadang laws of divine establishment, mga balaod ubos sa Dios nung katukuran. Laws of divine establishment mo ni sundon sa tanan, magtutuo ka ba o dili magtutuo. Mo na nga tingali murag moingon ka nga ngano man lagi nga naman po yung mga dili magtotoo nga malipayon na sila nya uswag man po sila kay ngano man ibaw kabagon sa hinungdan. Of course daghan sa atong mga higala nga asenso sa kinabuhi, lamdag kanunay ang ilang pagkinabuhi kay na kaharuhay o kanang murag
kanang talahuron sa katilingban. Kaya nga naman, nagsunod lagi sila sa mga balaod sa Diyos nung katukuran, laws of divine establishment. Kaya mao man na una nga kanang atubangon sa tao. Okay? Una na nga matang sa kamatuoran. Kamatuoran man na kay tinukod ko na sa Diyos. Na kung musunod siya niya na, ambot pasabot, panlitan, balaod sa gobyerno na sa kanang mga kapulisan, mga kasundawhan, mga otoridad man ni sila. Okay? So kung usa ka tawo wa mahiluna, wa ma-oriented sa pagtahod og otoridad, na inig kadagko ang mga batawa na di na mo tahod og otoridad. Bisag unsa pang otoridad, nakita nato sa mga panghitabo nining kalibutan na. Mga katawhan ron di na mo unsa. Wa ni pagtahod. No more respect to authority. Kaya kung sila ma-oriented, isi mo nang subo kayo panalungon. Una-unaon kini mga kaimtang ngayon ini. You see? So, tinuyuan rapod sa ilang buot. Mao na nga akong iingon mo, if there are delinquent children, there are also delinquent parents. Nga napakya sa matuto, pag-agak sa ilang mga kabataan. Ilabinas gagmay pagka ng mga bata. Kaya sa sigig tubo niya mga bata, madaggo na sila, mga abot na sila, mga adolescent na sila. Na maura na kutob ang ilang pag-umol sa katilingban. Mauna nga sila nahimo ng unsa liability rather than asset sa society. Mauna na nagisgot sa general yung view ini. Believer, both believers and unbelievers. Pankining atong concentration ni mo ang atong pagkamagtotoo. That the winner believer who is fulfilling the protocol plan of God sa iyang kinabuhi, they are functioning as the true salt of the earth and the reflector of God's light. Okay? They are winner believers. They are good decision makers. They think rationally, sensibly, logically, and they're easy to get along with. They are happy, contented people. They are dependable, trustworthy, reliable. In short, they have integrity. Okay? Diya may akong nakauban kaniya ito nga. Sige lang yun siya smile. Malipayon yun sa iyang panagway kanunay. Ako ipungutan na siya nga. Nung sa may ingon niya mo niya nga muro kang malipayon yun, contented ka. Ingon yun siya. And I know him. He was a believer. Ingon siya nga, malipayon ko kay siguro man ko nga moadto sa langit, inigbiyan ako ni kalibutan na. You see? That was a witness yun. Tinoon yun. Naibaw naman siya. He knows where he is heading. Naibaw na siya siyang destiny. Kung ganito siya, amiguhan ako, nagtubo po siya sa pulong sa Diyos. Namo na. That is a picture of a believer who is a winner in this life. So, na siya integrity. The integrity that he possesses is a byproduct of the virtues nga he acquired from sa pulong sa Diyos nga iyang gitunan. Okay? In other words, he is a doctrinally smart believer. Doctrinally smart nga magtotoo. So, mao lang ni pipila ka mga resulta sa imong paghatag og pasiuna sa pulong sa Dios diha sa imong kinabuhi. So mao na. Mungutana ko nimo, how about you? Are you now experiencing it niining maong matang sa pagkinabuhi?
Are you heading in that direction? So, if not, mo to akong giingon nimo kagahapon, if you are not, gumikan sa imong pagka-negatibo, pinumduman na kanako nga, if you are not interested, wa kay interest, wa kay gugma, wa kay kainit, wa kay kadasig, wa kay pagpanumbaling, wa kay gugma, wa kay ikagahin nga panahon sa pagtuon sa pulong sa Diyos, kay negatibo ka man din. I'm sorry to tell you nga you are inviting misery in your life. So kay mo ingon magadayon nga kung imbitahon na kag attend og Bible study sama niini nato, ingon mong higala nga maminaw ta sa pulong sa Dios pagtudlo. I'm sorry, I have no time for that. Or any reason. Okay, mahimo nimo, you are inviting misery in your life. So ang kamatuoran mao kini. You are just existing but not living. Kadungog ka. Ang butong saon nato na pagbinisaya na kanang you are just existing but not living. Huwag ka makinabuhi. Now, so sa laktod nga pagasulti, nagausik-usik lang ka sa imong kinabuhi. Imong giusikan ng imong kinabuhi. You're wasting your ability. You're wasting your opportunity. So, produkto ra po ka sa imong kaugalingong desisyon. Nondong ka sa law of volitional responsibility. But again, it's never too late. Ako kang giingnan bitaw gahapon. Dili pa ulahi ang tananoy. Labong bang nakadungog ka nini karon? Better late than never. But better early than late. Gusto? So mo na nga kung ipainumdom nimo nga kung mag-ausob ka sa imong attitude ngadto sa pulong sa Dios din, imong i-shift dayon ang imong kanang padulngan sa kinabuhi. Yes, this is a challenge natong mga magtotoo nga kini pagsangkap sa Dios kining tanan na klaro tataw kayo ang pagpahimangno sa Dios kanato. Kining atong pagtuon sa pulong sa Dios, grasya nga makatuon pata sa iyang pulong sa Dios. Mao na nga okay, ako ra kong i-review gamay may tungod ining pagtuon sa pulong sa Dios. Karon naminaw ka. Ang pastor nagtudlo, okay, gikan iyang gitudlo, gikan ka na sa bunga ka na sa iyang pagtuon. O gusto? Okay, itun-an na niyang iyang gitudlo. Karon, pinagi sa Espiritu Santo ang tanan, ang nagpalihok ng tanan ang Espiritu Santo. Kaya mo man ay iyang role, mo na iyang papel nga tig padayag sa kamatuoran. Na karon, ang pastor magtutudlo, nagatudlo. Onya, ang imong pagpaminaw niini, of course, doon naman kay duwang kadunggan, the left and the right. Okay? So, ang imong madungog through your ear gate, okay, muso diri sa nga bahin sa imong kanang dunggan. Okay? Onya, sa imong nadungog, musod man diha sa ear gate, musod na ngadto sa utok nimo. Utok brain, matulbas mga bata. Okay? So, musod na diha sa imong utok. Okay? Og kay nasabtan man nimo kadtong imong nadungog nga gitudlo. Nasabtan nimo, nakatuna nimo. Okay. Karon ang sunod nimong
buhaton, which is the right kanang protocol. Nisod naman diya sa imong utok, sa imong nauna. Okay. Kung dili nimo kana dawaton og tuuhan kanang imong nasabtan na dungog, nasabtan, nakatunan. Kung dili nimo kana tuuhan og dawaton, magpabilin ka na siya nga gitawag og academic knowledge. Sabta, akong hinaya ni, aron makasunod ka labi na kaninyo mga bago. Nahimo ka ng academic knowledge. Pariyaragod na si imong nahibuan nga mga kasayuran o kay balo diha sa eskwelahan, samtang dito pa sa high school, kolehiyo, universidad, sa imong nahibuan mo kanay academic knowledge. Okay? Wa kanay connotation, it has no value as far as your spiritual life is concerned. Kasabot ka? Kung bahin na sa espirituhanong pagkinabuhi, way lambot na. Dili ka na magamit. It has no value. There is no validity. Samtagi na. Okay. Now, karon, kung mutuo ka, imong dawaton, tuuhan ka, tumayong ka, ang dawaton tinuod gikan sa Dios. Diha. Bantay. Diha. Ang Espiritu Santo mupunit niya na og iya kining ibutang dadto sa imong tuo nga dapit sa imong utok. Natuwa na ning balhin na gikan sa wa nga bahin sa imong huna-huna o utok. Tuwa na nabalhin sa tuo. Kakining tuo, ang funksyon sa tuo nga bahin sa imong utok mo ni ginganlan og aksyon kanang tigbuhat. Kay imo na magituuhan, mo nay tigbuhat. Ang wa nga bahin, mo to'y tigdungog. Kasabot ka? Okay. The left lobe, ang wa nga bahin sa imong utok, mo nay tigdungog, tigsabot. Okay? Ang tuo, kay gibalhin naman nimo, kay mo namang gituuan, mo nay tigbuhat. Buhat ang Espiritu Santo nga iya ginang klarohon nga mahimong tinuod, make it real, genuine, tinuod na ug kana ng bahina nahimo na siyang epinosis, over and above knowledge. Kay didto sa wa, knowledge raman, gnosis ra, Gnosis, gnosis. Grikong pulong ng gnosis nga nagkahulugan og kahibalo. Karon sa pagtuo nimo, dili na nakahibalo, over and above sa kahibalo nga gitawag nagkaalam. Iyahan na sa Dios. So nakasabot na ka. So kaalam na ananay kalambutan sa espirituhanong pagkinabuhi. Meaning, you can use them. It's usable na. It has validity. It has value sa imong espirituhanong pagkinabuhi. Kaya mo namang gituuhan. Na imong epinosis, doctrine. So, anha na siya mapundo sa imong tawhanon nga espiritu. Human spirit. Kay ang kanang tuyo sa human spirit, nga niya ka na to. Kanang mo ni punduhanan sa mga pulong sa Diyos nga atong tunan. Okay? Now, by the way, kitang mga magtutuo, gitawag na taong trichotomos. Trichotomos. Tri kay tulo. Body, soul, human spirit. Human. Tawhanon nga espiritu. Kalag, lawas, o tawhanong espiritu. Mo nang gitawag kitang trichotomos. Trinity. Okay? Pankadtong mga dili magtutuo, paminaw, kung dili ka magtutuo, ang komposisyon nimo lawas ra og kalag. Wa kay tawhanong espiritu. Not until mudawat kas kaluwasan. God, the Holy Spirit will create that human spirit og ibutang diha
Yan ang tao nga mutuo kang Ginoong Kristo nga iyang manluluwas. Anaan ni tanan sa Biblia, wa ta maghimong istorya dinhi o. Diyan ingon nila. Istorya sa ilawom sa dagat, no, cannot be. Iyaha kini sa Dios ato laningi at nga this is what we call ato kang ipa pagklaruhan nga kini as riiko sa atong pagtudlo niini nga atong nakatunan gikan sa mga scholars nga gihatagan og kanang gitugahan sa Espiritu Santo sa pagtuon sa pulong sa Dios sa makuti. Kinoy-kuyay gyud makuti, ukit-ukit gyud mayo pagtuon sa pulong sa Dios. Ug mao ni resulta. Grasya, nasabot ka. Wa gyud ato nini. Igol lang tang mudawat. Mao kana ang grasya sa Dios. So mao na, I hope nasabtan nimo tong atong pasabot nimo ning ining atong pagtuon sa pulong sa Dios nga karon kay nahimo naman tang trichotomos o kay kita kay tulo namang komposisyon nato, body, soul, human spirit, trichotomos. Mao ni Grigong pulong meaning three. We're composed of three. Okay, ang dili magtotoo dichotomos, duha. Lawas ra og kalag. Mao nang gitawag ni siya og soulish man. Wa man siya tawhanong espiritu. So, dili siya magtotoo. He is not saved. So, naklaro nimo. So, mao kini ang atong pagpatinaw kanimo nga unsa ka danon ang epekto sa pulong sa Dios nga atong gitunan. Katunan, gitunan, ug atong gituohan. Nga nahimo na kining bahin sa atong kalag, nga kini atong magamit na sa atong pagkinabuhi, ingon nga mga Kristohanon. Dili nimo nima kanang makatunan sa uban nga mga sources. Gawas kadto mga doctrinal nga pagtudlo sa pulong sa Dios. So ako kang kanang pahinumduman nga kini mo ni gitawag og doctrinal eyes method nga pagtudlo, pagtuon sa pulong sa Dios. Ay sagogical, categorical ug exegetical. Og mao kini nga ato kining giduputan gyud pag kanang tuon kining mga punto sa doktrina bahin sa the real meaning of life. Ato kini padayon ugma og magampo ta. Ato iduko ang atong mga ulo karon og atong piyongon ang atong mga mata. Ato karong ipahinungod kining pipila ka mga gutlo niadtong ania sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Nagasimba ra ba kita sa Dios? Kung magtuon ta siyang pulong, nagasimba kita kaniya. O kining nagpabidaw nga mga di magtotoo, nga wa pa kanila si Ginoong Jesucristo silang kinabuhi. O nga sila wa pa'y paglaom, wa pa'y kinabuhing dayon. Tingali, wa ka pa makahimo niyan ng labing bililong desisyon sa tanang desisyon. Ang desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Si Ginoong Jesucristo midawat sa matang sala dito sa iyang lawas samtang nagabitay siya sa ilang paglansang kaniya dito sa cross. Iyang gidawat ang tanan tanga nga mga sala. Lakip na ang mga sala nga ato pagabuhaton. 1 Pedro 2:24. Si Ginoong Jesucristo mo'y mipuli sa atong dapit. Kita unta ang ilansang dito sa cross. Siya ang mipuli, gihukman siya sa Dios nga Amahan tungod kay napuno naman siya sa atong mga sala. O siya mo'y gihimong sala. Kinsa way labot sa sala, wala ba siya ay labot? So, siya gihimong sala, kinsa way labot sa sala tungod kanato. Aron lamang nga kita mamahimong pagkabatarong sa Dios diha kaniya. Ang atong
pagtagad o ang imong pagtagad higala ngadto kang Ginoong Kristo mo ay magadeterminar sa imong dayon nga kaugmaon, your eternal future. Ang panang imong kabubuton mo ay giagad. Kung dawaton mo sa Ginoong Kristo ingon nga imong Dios ug manuluwas, hatagan ka og kinabuhing dayon ug maluwas ka. Pan kun imo siyang isalikway, ingon nga Dios ug manuluwas, nan maimo ang dayon nga paghukom. So imo ang pagpili karon. Kay matud pa sa 1:3:36, siya nga mutuo sa anak kang Ginoong Kristo makabaton og kinabuhing dayon. Apan siya nga dili mutuo sa anak, dili makabaton og kinabuhing dayon, hinunua ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya busa. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Magampot na. Amahan na mong langit nun. Salamat niining panahon nga imong gipaklaro gipatinaw ang tanan bahin sa kaluwasan. Salamat o Dios niini, grasya kini. Among gidawat nada kami pagbalik ugma sa among pagpadayon niini among pagtuon sa among pulong. Salamat niini among Bible studies through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo among bugtong manluluwas. Amen.